Uminghalad sila sa ilang mga gasa, insenso, mera ug bulawan. Mateo Kapitulo 2, versikulo 11. Unang-una, ang gasa or gift, gikan ni sa word nga give, mas importante ang paghatag kaysa mudawat. Mas importante ang presensya kaysa presence nga pinutos nga gasa. Mas importante ang pagdawat sa gasa sa kinabuhi nga kinasing-kasing, walay reklamo. Ikaduha, ang sa meaning sa tulo ka gasa, insenso, gasa sa pagkapare ni Jesus. Hindi paambit ka nato, halad ta sa mga pag-ampo nga to sa Ginoo. Ikaduha, ang mera, gasa sa pagka-propeta, tamis kaayo ang mga laway. Sa nagsulti sa pulong sa Ginoo, ikatulo, ang bulawan, pagkahari ni Jesus. Dili aron alagaran, kundi aron mo alagad.